guys. So. Ganda na yun nato. Wow. Kahoy guys, kaya wala man ni gasol-gasol guys, naraman kahoy raman among lutuanan. Dami-daming mga gasol-gasol nga mga lutuanan. Pula na siya guys. Pula na siya. Kanya akong giloto guys. Uwang kini nga gisabaw. Sa gulan ako patula. Kaya ganahan ko sa uwang na sabawon. Kahigop tag sabaw. Lutuan na kami. Dagan pang mga sabaw-sabaw lang ka ng mga buttercup, mga fried, sa diha. Kani ako, naglain ko. Uwa nga sinabaw. Kagatas guys ba? Kagatas kay sinabaw man. Guys, naluto na ginakong uwang na ano ning sinabaw nga uwang. Guys, naluto na gina akong sabaw nga uwang guys, oh. Naini nga uwang kay lami gini guys tanan. Kapigupon yung sabaw ani guys. Kung ganahan kayo na isabaw, laining mga wanggits na guys kay na kay pakadulot na. Laining na sinabaw kay nagkahigop-higop. Nani kaayo ni guys. Muning sudan sa pobre. Mauta guys. Ano kayong sabaw guys, oh. Kapanilap kita kay tamis mong kain yung sabaw sa uwang. Maning sinabaw kay makahigop-higop ba para magkatasan. Oh. Na guys, so Mautan ninyo.